akong lawas. Ang akong dughan. Ang akong... Shit. Naghubo ka sa kong panty. Naghubo, nakatanan. Tanawa ko Basta-basta maayo. ganito ang iyang lawas. Ha? Huwag ko'y lami. Ang Ha? iyang dugan. Kini-kini. Ang iyang Huwag may lami. nagpagawal na mura o di pwede paliparan. Anong igor ka ni Tutok? Huwag ka ganahin magtanaw ini, ha? Sama na mong duha sa kumbana. Pasakitan na gyud ko ninyo. Karin. Lahi mo ni Bayana. Murag lahi na gid siya. Murag doon nagay sakit ni Bayana sa utok. Nyaw. Shit. Ginawaan ko ang akong tibok. Lawas. Grabe. Hindi makaganahan ako, Sir Warren. Pinindot siya gibuhat na nagduwa-duwa siya sa ilawas. Dali na, sir. Hey! Nagpatong sa ako. Pili ka, ha? Karin, palihog lang ba? Pwes ako'y magluha ni mo. Karin, hulungan na! Hulung na! Stop it! Palihog lang! Ikaw pa nga kagahin. Ubos. Ikaw pa si Warren. Karin, naunsa ka ba? Imo na ng tanan. Ipagawas ko ni... Uy! May mo ba? Ayaw nang ipagawas, ha? Unsa ba? Nanginig na, Sir Warren. Ha? Nanginit ka na, Sir Karin, Warren. ayaw, ha? Ayaw lagi! Ayaw gigalitan. Hindi ko magkapalitan. Hindi ko magkapalitan. Kainit, Sir Warren. Lami, dili ba? Mas lami ko. Mas ayaw ko biyahe. Kay lami ko. Hindi mo na sa tuparan. Dili ka magpahimo sa pagbiyahe ako. Lami ko. Answer, Rhea? Mao ka na, Karen. Mas maayo tingalig hulungan na lang ninyo inyong relasyon ni Warren. Bitaw, Karen. Minyo maguna si Warren. Ug usa pa sad, doon na sila mga anak. Luhol sad baya ang mga bata. Si Warren ang gusto ining tangana. Gani, gusto ninyong bihaan ninyang asawa. No. Di na tinuod, Karen. Kay mismo si Warren ang niadto sa bahay. Nihangyo na mo ni Arnold nga tabangan kasi pagpasabot nga putlo na ninyo ang inyong relasyon. Kinakasaha na siya og maayo sa Diyos. Dakong sa gyud baya ang gibuhat ninyo, Karen. Sama gud sa among ato mga bana. Nangabit sila. Di nakasa sila sa Dios. Mortal sin kana, Karen, dili ba? Dili na tinuod nga magpalayo na si Warren nako. Ganahan kaya si Warren nako. Mahal na ko niya. Karen, paminaw. Siya lagi mismo ang nisulti na mo, ana. Mao nga mo hangyo minimo. Close friend ta ninyo, di ba? Mao nga tabagan yung kanamo. Nga ayaw nagsamuka pa si Warren. Move on ta, best friend. Pangita na lang og laing laki nga kanang single. Why ka bilinggan? Nasuya lang mo nako. Karen, dili mo mga tinuod nga friend. Nasuya mo nako. Kay lami si Warren. Guwapo, macho. Dili sama sa imong bana, Rhea, nga dako og tiyan, butakal og naong. Karen, lain na gud mo. Ayong ina pagsultian na ang akong bana, ha? Oh, Rhea, ayaw na lang na siya tubayi. Ha? Kay nga no? Dili tinuod? Nasuya mo nako.
Ayaw ko kataw, ha? Hayop ka! Rhea, ayaw! Masakit na siya! Dali na! Batasan ni Bayana! Tinuod ang gisulti ni Warren! Nga doon na kay gamay